Masunog sa kalayo nga sa kalaglagan kundi magahatod sila nato og ganti sa kinabuhin nayo. Amen. Atong tubag-tubagan ang litanya sa paghalad. Dios ug Amahan sa among Ginoong Kristo, Amahan namo nga naa sa langit. Gihalad namo kanimo kining balay. Ginoong Jesus, anak sa Dios, manunubos sa kalibutan, ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Gihalad namo kanimo kining balay. Espiritu sa Dios, nga gihatag aron mao kanunay ang utudlo kanamo, mao'y magbalaan ug maglipay kanamo, mao'y magbuot ug naghatag sa kinabuhi. Gihalad namo kanimo kining balay. Dios nga matilid-anon sa iyang mga saad, Dios nga nagprotektar ug nagalamdag sa tanang mulupyo niining balay. Gihalad namo kanimo kining balay. Alang sa pag-alagad sa atong sikataw, ug alang sa himaya sa Dios. Gihalad namo kanimo kining balay. Aron niining panahon sa kalisod, makita ang pagtuo, pinaagi sa mga bunga niini. Aron ang atong hugma sa sikataw, maila pinaagi sa kaluoy, ug aron ang paglao matisok sa tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Tanan. Gihalad namo kining balay sa ngalan sa Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Karon mao ang paghalad sa mga simbolo, o pagsabwag sa mga simbolo. Sama sa tubig, bugas, bulak, pamot, Biblia, salati, asin. Mao kini ang mga simbolo nga atong isabwag dinhi palibot sa panimalay. Ang tubig, nagsimbolo kini sa kahinlo, kabaguhan sa kaugalingon, o kaputli sa kinabuhi. Ang tubig, simbolo sa kinabuhi. Kung walay tubig, bisan mismo kitang tao, makabsan gyud ta gininhawa. Kaya ang tubig, dakong portion sa atong pagkakita, sa atong pagkalawas, ug nga dili lamang sa paghinlo, kundi sa paghatag o kinabuhi, labi na niining panimalay. Akong gihangyo si OG sa pagtiwas sa pag Sa mga corner po. Mga corner po na. Unang corner. Unang corner. Kwarto mo na yung Kwarto slide. pa. Bali. kining bugas, simbolo usab sa kabunda sa grasya sa pagkaon nga gipanalanginan sa Dios. Kining bugas mao gayud ang pinakasentrong pagkaon sa panimalay. Mahimo sab kini nga simbolo sa kadagaya sa mga nagpuyo dinhi ug nga nagsimbolo sab kini sa seguridad sa kinabuhi. Kay kung tubig ra pod wa puntay pagkaon, dili pod mo sustenir ang atong pagpuyo. Busa ato kining himuon nga simbolo diya sa atong paghalad nining maong panimalay. Sa ba inyong farmer? Ganito sa puntahan, sunod. Tapos mga kwarto. Kining bulak, simbolo sa kaanindot, sa kinabuhi mahalagaron sa Ginoo. Kini usab nga bulak, nagsimbolo sa katahom. Kining panimalay, mahimo usab nga matahom nga panimalay. Nga sama sa bulak tungod sa iyang katahom,
daghang mo dugot, no? Tungod kay matahom siya. Ug daghang mo praise, daghang mo dive tungod sa iyang katahom nga bula. So ingon nga simbolo sa katahom ni ining panimalay, ang kining panimalay kun able ang mga pultahan para sa mga tao nga moanhi ug mudangop dinhi tungod kay ang mga nagpuyo dili lang ang katahom sa building kundi ang katahom usab sa mga nagpuyo ug ang mga kinabuhi sa mga nagpuyo dinhi. Atong hihatag nis kinsa imong anak nay? Nats! Nats! Lisa. Bagsak na kwarto. Ako si Anan. Kasi ako sila. Isa-isa. Kining pahumot, simbolo sa kahumot o kaanindot sa kinabuhi Kristohanon. Ibaw mo sakdap ang humot, pangitaon sa tugasaron, di ba? So ingon na kini gihimong simbolo sa kahumot sa kinabuhi Kristohanon alang niining maong panimalay ug sa mga nagpuyo dinhi ato usab nga mga paghinaot nga magpadayon ang kahumot sa kinabuhi Kristohanon aron nga daghan nga mga mawad-an sa paglaom sa kinabuhi nga mudangop dinhi aron dinhi sila mangitag lamdag aron dinhi sila mangitag giya sa ilang Kristohanong kinabuhi sa pag-alagad o sa pagpangitag kahayag samtang nagpuyo dinhi sa kalibutan. Ayan, hindi ko na ASPS. Sa may ubang anak ka ni. Apo? Adi ako. Dari mo? Dari ako. Ay, may ako. Kung magdag humukan. Bawa ang nagkamot o di mo pilit sa... Ang Biblia, mao kini ang tulong sa Dios nga mao giya sa pamilya unsaon pagkinabuhi matarong. Ug ang Biblia mao gyud niya ang pinakabatakang libro nga mao'y basihanan nato diha sa atong adlaw-adlaw paghiharong. Kay dili makita dito sa ubang libro ang giya sa espirituhanong kinabuhi kundi naa gyud sa Biblia. Busa, hinapunta nga ang Biblia dili ra ni tak-op kanunay kundi maabli kanunay matag karon og unya diha sa mga family devotions, sa mga pagtuon, sa mga personal devotions o sa mga pagsimba aron magpadayon kining panimalaya nga dunay grasya sa paghiya sa pulong sa Ginoo nga mo'y maglig-on sa Kristohanong kinabuhi. Dato ning hatag ni Nairoring kay si Nairoring manoy aligi sa panimala. Nga mo'y magpuna. Kaya na rin yung isuro-suroy na aron maglayas ng mga espiritu. Walang ko'y basahon rin. Wala. Pwede magsubay ka sa 23. Kwarto pikas. Ano lang. Ang asin. Ang asin na asin. Seasoning. Palami. Kaning balaya pod ipalamian.
pinaagi sa usa ka plano, di ba? Kay tagsara man gadyo magbay nga may plano, no? Nga dias plano, sakto mga kuan, sakto mga bill of materials para nga sakto pod ang pagtukod sa building. Kay kung dili saktong bill of materials, huyopon ni gamay naghangin or uyog og gamay sa linog, matumba gid ning balaya. So ang asin simbolo sa seasoning. Dili lamang season sa timpla sa pagpaanindot ning balaya, kundi ang pag-season pod sa kinabuhi sa mga nagpuyo dinhi. Kunya ang seasoning sa pagpuyo sa kinabuhi sa mga nagpuyo dinhi, apil na niya na ang mga values, no? Diba kung sinailoring, mayo gyud ning values. Na usa sa itong mga values unsa man? Ang pagdahod, no? Pagrespeto, paghigugma, pagilhanay, isip mga igsuon o mga nagsinilingan na labapod mo, no? Nga unta ang timplada sa parihag dugo sa nagpuyo magpabiling lig-on. Kay asin ingon pa si Ebanghelyo diyan sa asin. Kamo ang asin sa yuta. Kung ang asin kawad-an nagkalami, wala jud may bili o tunog-tunuban sa mga tao. Sambingay ra na pero sa realidad kawad-an bag timpla ang asin. Mawad-an bas kaparat? Di mawang kaparat, no? So buti pasabot nga ang atong kinabuhi dili mawad ang timpla. Lamang atong i-balance kaya sahay magulay ta, sobra ang asin, pakat. Kung makuha ang asin, tabang ubay lami. Mauna nga ang asin nag-remind nato nga dapat balanse ang timpla.